power of your love. Holy God. Labing gamhanan ni Diyos, nagapasalamat kami nining buntaga. Ikaw mo sa gihapon, nagahapon ka rin ug sa walay katapusan. Ang imong mga kamot, dili ko ni hamubo, kundi hataas sa inyo aron sa paghikap sa panginahanglan sa among mga kaigsuonan. Daghang salamat nga ang imong kaluoy muhugpa ngadtong tanan nga dunay pangindahay, dunay mga pangandoy, dunay mga dambos kinabuhi, ug ang imong pabor o grasya mo dagaya Ginoong Dios sa among kinabuhi. Daghang salamat Amahan nga langitnon, sa pangalan ni Kristo Jesus among Ginoong manluwas. Amen ug amen. Praise God. Good morning sa atong mga kaigsunan nga nagapaminaw kanunay sa atong tulumanon Worship on Air. Kini programa sa Throne of Grace Global Fellowship nahimutang sa May Gonzales Simino Building 4, Tubod Highway, Iligan City. Higalag igsoon kung ikaw niining buntaga niara sa Iligan City. Ako kang imbitahon sa panagtigom sa Throne of Grace Global Fellowship. Magsuod karong alas 9 ang takna sa buntag. Dali lang ni tultulon mga igsoon na kini sa may Pag-ibig office sa taas, no? The same building nga giabangan sa Pag-ibig office og sa PhilHealth. So nata sa 4th floor sa kalamang na ay mga ushers mo timbaya kanimo, mo alalay kanimo o dadun ka ngadto sa lingkuranan. Wala kini giila nga relihiyon higalag igsoon, kundili ang atoa mao ang pagtinabangay to establish a intimate and close relationship with the Lord. So alang sa mga kaigsuonan, akong gi-welcome nining buntaga sa pagbisita sa Throne of Grace Global Fellowship. Paminawa ang live worship o ang preaching sa Word of God pinaagi ni Pastor Rudy Isik, ang anchorman, ang nagawali karong buntaga dinhi sa radyo. Kumusta man ang itong mga kaigsunan diya sa Gango, Samis City? Ang Ginoo magpanalangin kaninyo o bisa na sa itong mga kaigsunan nga nagapaminaw sa Siquijor, sa Bohol, sa Liti, sa Negros o sa Cebu. Diya labi na sa Bulhoon, Santander o sa Talisay. Kining atong programa mga kaigsunan nakadawat kita mga sulat gikan kanila. Og nining buntaga higalag igsoon, pasalamatan ako ang tanan nga mga sponsors sa atong feeding programs. Salamat sa Dios nagpadayon ang atong pag-serve og mga pagkaon sa mga kabataan nga kaniadto garbage site kaniadto karon nabalhin naman ang garbage site ug ang mga kabataan na ara sila mga igsoon. So nagkinahanglan sa atong tabang og katong mga sponsor og estudyante higalag igsoon. No, akong nalipay ko kay doon nami idugang napulo ka mga scholars, mga kaigsunan. Praise God sa naga-sponsor ni ini. Ingon man siya nga di lang isaba, pero ako na ning nasulti kaniadto, no? Nagpasalamat kita nga sponsoran kita og napulo ka bata para sa ila ang gitawag og tinuig nga bayronon diya sa eskwelahan. So pag adto na mo dito, halos-halos na ang mga estudyante dunay naga-sponsor og nagabayad. So salamat din itong rally, krusada sa gitawag sponsorship sa mga kabataan sa ilang pag-eskwela sa high school o sa elementary. Nagdaghan kini mga kaigsunan mo nga dinhi sa kahanginan akong girali kining national transformation or community transformation, one child at a time through scholarship program. So kini si Pastor Rudy, programa ni sa Throne of Grace Global Fellowship, mga kaigsunan, mga 170 plus na ang nakaeskwela. Salamat sa Diyos sa mga sponsors. 170 plus nga mga estudyante nga nagaeskwela o nakatuon sa pulong sa Ginoo. So mo kamo nga gusto mo sponsor nga busy mo kayo sa inyong tindahan na mo'y available nga mga cash, praise the Lord. Gusto mo partner kanimo ang Throne of Grace Global Fellowship, makig-partner kanimo ang Bless Iligan Movement sa Throne of Grace, makig-partner kanimo. O kami ang gitawag mo supervise sa imo ang gitawag og extension program, no, ngadto sa mga kabataan. So himo kaming supervisor, himo kami nga magapangalagad sa mga bata pinagi sa imong mga gasa
og sa pag-sponsor ngadto kanila. So salamat sa Dios. Dunay nag-sponsor og unom na pulo og dunay tagurha. Nagpasalamat kita nga kanang tanan dako na og record dito sa gingharian sa langit. Matuta sa mensahe sa pulong sa Dios mga kaigsunan nga mabasa dinhi sa Isaias 8:19 ug 20. Akong basahon sa Cebuano version nagaingon diri. Apan ang katawhan musulti kaninyo sa pagpangayo og mga mensahe gikan sa mga nagpunay giyam-yam nga manalagna og mga tigpakisayod sa mga espiritu. Muingon sila, ang mga tao mangayo gayud og mga mensahe gikan sa mga espiritu og nagpakisayod sa mga patay alang sa mga buhi. Sa 20 nagaingon ri, kinahanglan tubagon ninyo sila, pamati sa gitudlo sa Ginoo kaninyo, ayaw kamo pamati sa mga tigkonsulta sa mga patay, kay ang ilang isulti dili makaayo kaninyo. Ang Dios panalangin sa iyang mga pulong nining buntaga mga kaigsunan. Adunay mga propeta nga gisulti sa balaang kasulatan nga ang pulong nga ilang gisulti, ilang giyamyam, ang ilang giwali, dili nagagikan sa Dios, kundili nagagikan ang source ni is other spirits. Ang uban niini mga kaigsunan nagapangonsulta sila sa mga patay alang sa mga buhi. So kini nga mga mensahe mga kaigsuunan gisulti ni sa atong Ginoong Hesukristo nga kinahanglan maikagon kitang maminaw sa Ginoo more than sa gisulti sa mga propeta or mga magwawali nga mensahe gikan dili gikan sa Dios kundi gikan sa mga espiritu. So giklaro kay diri mga kaigsunan sa bersikulo 19 nga dunay magawali niini og dili unsay gitambag sa atong Ginoo dili nato ni paminawon. Sa verse 20 nagingon, kinahanglan tubagon ninyo sila, pamati sa gitudlo sa Ginoo kaninyo, ayaw kamo pamati sa mga tigkonsulta sa mga patay, kay ang ilang isulti dili makaayo kaninyo. So unsa may pasabot na nang dili makaayo kaninyo, nagpasabot ka na nga opposite mga kaigsunan sa imong gitinguha. Nga naman kay ang mission sa yawa matud pa sa John chapter 10 verse 10. Gingon na, the thief comes to steal, to kill, and to destroy. Threefold mission of the enemy: to kill, to destroy, and to steal. Mukawat, mupatay, mulaglag. Kini mo ay threefold mission of the enemy. So kung imong paminahon kadto mga kaigsunan mo kadtoy mulid ngadto sa kalaglagan o kawala sa imong kalag. Busa mingon si Kristo Jesus, I come that you might have life abundantly. Mianhi ako aron makabaton kamo kinabuhi nga madagayaon. So kini mo gis pangandoy sa tong Ginoo nga maghatag sa kinabuhi nga madagayaon. Unsa man ang kinabuhi nga madagayaon mga igsoon? Kinabuhi kana nga malipayon, dilibot pasabot naghingapin ang imong salapi. Kay mag-unsa man ang imong salapi nga minilyon sa bangko o sa imong balay nakatago, kung limitado na ang imong kinabuhi, abi nimo mahimong walay kahulugan ang imong tanang kabtangan kung ang imong lawas aduna nay ginabati. Mga ang meaning or ang imo na lamang pangandoy mao ang pagpangandam sa sunod nimong atubangonon. Humatod pa sa Bible, it is appointed unto man once to die, and after that is the judgment. Ang tao na tudlo sa makausa nga mamatay, human ni ana mauna ang hukom. So mga kaigsunan, ang tao nga nagaungaw na siya sa iyang kamatayon, no, ang iyang pangandoy nga makapangandam siya sa pag-atubang sa buhi nato nga Dios. Wala na siya dugang pangandoy pa para sa iyang kaugalingon pag-expand sa business, pag-establish og another business. Mawala ka ng tanan. Gani matud pa sa maalamon nga tao sa tibuok kalibutan mao si Solomon. Mingon sa vanity after vanity.
Sa ito pa, walay kapuslanan, walay kapuslanan. Abi mo si Solomon, 300 kabuk iyang asawa, 700 kabuk ang iyang kaipon-ipon. Siya nalingaw pagayo, o siya daghag bulawan ang iyang pagpuyo, malinawon nga pagpuyo. Pero sa katapusan, miingon siya nga, keep the commandments of the Lord. Nga naman, tungod kay kining tanang mga butanga, walay meaning, walay kahulugan, kundili mao lamang ang paggunit gayod sa kasuguan sa atong Ginoo. So mga kaigsunan, Jesus Christ said that I come that you might have that you might receive abundant life. Kining madagayaon nga kinabuhi, dili bot pasabot nga nagaawas-awas, naghingapin ang minilyon sa imong kinabuhi. Kanang malipayon nga kinabuhi, gusto sa Dios nga maoy maatua mga igsoon. Kaya binimo ang kwarta mo create kini og kanang kahakog og dili ka magmalipayon. Magsige na lang ka og tan-aw sa imong salapi. Kulang bisan pag 5 million, 10 million, 1 billion, kulang lang gihapon. Kini mga kaigsunan, wa na kay kalipay, nagsige na lang kag paningkamot ug wa kay kalipay. Hain man dapit ang imong kalipay kung ang imong 1 million imo kining gastuon para sa scholarship, para sa feeding program. Makaapekto ka ngadto sa uban. You can use your money to bless other people, and the Lord will bless you with joy. Kanang joy, kanang kalipay nga ibutang sa Dios, dili mapalit og salapi. Mga igsoon, mo kanay ibutang niya sa imong kinabuhi. So praise the Lord, maminaw ta sa mensahe nga gikan sa pulong sa Ginoo. Mo kana ang gingon sa Ginoo nga dunay mga magwali nga ilang mga mensahe dili gikan sa Dios, kundi kinutlo gikan sa ubang espiritu, gikan sa pagkonsulta sa mga patay. Now, ang Deuteronomy chapter 8 verse 9 to 13 nagaingon ri, kung adto na kamo sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, mga igsoon dunay yuta sa saad nga ihatag sa Ginoo, ayaw kamo pagsundog sa ngilad nga mga buhat sa mga lumulupyo sa ubang mga nasod. Mga igsoon, there is a possibility nga we will be influenced sa mga buhat sa uban nga mga nasod, uban nga mga tao. So atong nakita nga mingon ng Ginoo, ayaw kamo pagsundog. Dili nato kopyahon kadto. Nga naman kay kadto dili original, kadto mga piki, kadto mga kaigsunan dili maayo, dili accepted sa tubangan sa Dios. Mingon ng Ginoo, ayaw kamo pagsundog. Nga naman daghang mga nasod, mga igsoon, nga nagsimba sila ni Satanas. Daghang mga nasod nga sila naghatag og papuri pagdaig ngadto sa kaaway, inay ngadto sa Dios. Busa ang Dios nagingon, ayaw kamo pagsundog. Sa verse 10 nagingon ri, ayaw ninyo ihalad ang inyong mga bata pinaagi sa pagsunog. Sunod, ayaw ninyo ihalad, ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo o sa mga diwata o sa mga mananagan o sa lamangkiro. Na mga kaigsunan, murag common man di ba, sa lamangkiro, mananagan, di ingon ang Ginoo nga ayaw kamo pagsundog kay daghan kini ni anang ubang mga nasod. Sa verse 11 nagingon, og mudangop sa mga tigsangpit sa mga espiritu. Ang 12 nagingon, kay gisaligan, kay gikasilagan sa Dios ang tanang nagbuhat ni ining mga butanga. Sa giingon sa tong Ginoo, it is abomination in the sight of the Lord. Sa tubad dulumtanan, gikasilagan sa tubangan sa Dios kining mga butanga. Sunod ningon siya, tungod ni ini abugon sila sa Ginoo samtang nagpadulong pa kamo kanila. Praise God. Ang Dios makaigsunan nga kuyog kanimo mao'y mangabog, maunay maghingilin sa mga kalaban
Praise God. Sa 13 nagingon ri, kinahanglan nga magmatinumanon kamo sa hingpit sa tubangan sa Ginoo nga inyong Dios. Mao kini mga kaigsunan ang tataw kaayo nga pagkasulti sa balaang kasulatan nga dun nagahatag ang Ginoo warning kanato nga dun gayoy magpayuhot og mga mensahe nga dili gikan sa Ginoo. Maminaw kita sa alagad sa Dios. Maminaw kita sa mga magwali, sa atong mga pangulo, sa atong simbahan. Maminaw kita nga naman tungod kay sila mga kaigsunan nagatuon sa balaang kasulatan. Nagatuon kita, nagatuon kami ni ining balaang kasulatan. Kami sa Bible Seminary, after high school, mo eskwela ka, dunay 3 years nga pag-eskwela sa Bible. Then after that, dunay gitawag og sa field kay assign for 1 year, proving time nimo sa imong calling sa Ginoo. Then after that, you return to the base and there is an ordination. So mo kana makaigsunan 4 years in all. So karon atong makita ni nagtuon, kinahanglan ang pagtuon sa pulong sa Dios kay importante pag-ayo. Nining takna karon sa kabuntagon mga igsoon, ako nasayod nga ang Dios nangandoy sa paghatag og kinabuhi nga madagayaon nganha kanimo. Doon na kabay suliran, kabugat, problema, suliran sa imong kinabuhi, sa imong panimalay, sa kabataan, sa negosyo. Nining buntagay galag igsoon, buto ni ang dakong paglaom diya sa Dios. Kay sa Dios walay butang, dili mahimo. Miabot man ang takna sa mga pagampo, guniti karon ang radyo. Kung ikaw layo sa radyo, imong itapiyon imong tuong kamot sa imong dughan, duyog kanako sa pagtuog pag-ampo ngang Dios, milagroso nga Dios, mananambal nga Dios alang kanimo. Magampo kita higalag igsoon. Labing gamahanan nga Dios, daghang salamat nga ikaw ay pagkausab kagahapon karon og sa walay katapusan. Ang panalangin karon mag-abot sa tanan nga nagapaminaw. Ang milagro sa kaayuhan muhugpa ang ito kanila. Ikaw nagaingon nga pinaagi sa mga labod ni Hesus na ayo na kamo og kini nga kaayuhan Ginoo mong giampo nga mudangat karon sa tanan nga dunay gibati sa ilang panglawas. Panalangin ni Ginoo mga panimalay, panalangin ni ang mga mananagat, ang mga mag-uuma imong panalanginan. Panalangin ni Ginoong Dios ang mga negosyante. Daghang salamat nga ang panalangin moabot kanila. Ang tanan karon nga nagatake sa examination, Ginoong Dios sa SASI, ikaw magapanalangin kanila. Daghang salamat niining adlaw Ginoong Dios, niining buntag Ginoo nga kami magadayeg kanimo, nagapasalamat kanimo tungod kay ikaw mao lamang ang Dios nga nagapanalangin kanamong tanan. Ang Dios magapanalangin kanimo, ang Dios magahikap kanimo, ug ang Dios magahatag kanimo sa madagayaon nga kinabuhi. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Praise God. Higalag igsoon ni muntaga, dili pa ko mo tindog gikan sa kong himutangan. Praise the Lord. Taga-ato ikaw og usa ka opportunity sa pagdawat sa atong Ginoong Hesukristo. Sabat lang mang nimo ang pagampo. Labing gamhanan nga Dios. Nagapasalamat ako kang Kristo Jesus nga nagapasaylo sa akong kasalanan. Pasaylo ako sa akong kasalanan ug akong gidawat si Jesus sulod sa akong kinabuhi. Daghang salamat sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Praise God. Higalag igsoon ni buntaga, dunay gihimo ang Dios imong kinabuhi. Tindog si imong himutangan ug ingat, daghang salamat Ginoo sa imong pagpanalangin kanako. Tindog og dayga ang Dios. Sulatay ko nining si manahon nagyon sa kapagpanalangin sa Dios. Isulat kini maong cellphone number 0919-819-7708. Inigabot sa imong text, akong basahon din sa radio. Kung ikaw wala pa'y Bible, igsoon og higala. Praise God. Basin og makapadala kog New Testament Bible nga na kanimo. Daghang salamat sa imong pagpaminaw ning atong tulumanon worship on air program sa Throne of Grace Global Fellowship. Kini si Pastor Rudy Isik magaingon nga ang Dios magpanalangin sa imong panimbahon nining adlaw. Bye-bye. God bless you all.